Dakuan sa mga CCTV camera ang mga disgrasyang itabo sa Mandaue City pinagi sa ilang command control center. Kining unang insidente na hitabo mga alaunas kadlaw ni atong Sabado sa may Dan A.S. Fortuna. Mabantayan kining paglahos-lahos lang sa usa ka motorsiklo ug midusmo og adto sa gipabarog nga traffic cone sa tunga sa kalsada. Nalamba ang rider ug ang angkas ni nga yano ra sab nga mibangon pagkahuman na mipalayo. Ang ilang mga cellphones nga labay, mga standby na lang ang mipunit. Ingon man ang paghipo sa pagpahimutang rosab pagkahuman sa nga tumbang nga mga traffic cones. Ito ang hubog ang mga sakay sa motor. Samtang sila ang disgrasya nakuhaan og gyapon sa command center sa may reclamation area. Nabantayan ang pagdusmo ning usa ka taxi ngadto sa kapribadong sakyanan. Dunot kini sa ilang pag-inilugay og lane aron 15 unang maka-left turn sa ilang destinasyon.